Mahigugmaon mga igsuon diha kang Kristo. Karon ako magpadayon sa pagsabot ang bahin sa orinal nga problema. Nabay nagunhana na nagdahom ko nga makadungog bahin lamang sa milipayon nga mga pangmatuod og nabati ko nga medyo nabugatan tungod kay kinlang nako tan-awon pag-usab ang akong kaugalingon. Apan wala gid rason na ikaw makabati og kabugaton. Kini mo ang tsansa para kanimo aron mabati ang lapad ug lawom nga gugma sa Dios. Diri sa Panultihon 13:24 nag-ingon, kung dili mo kastiguhon ang imong anak, wala mo siya higugmaa. Kung higugma mo siya, imo siyang disiplinahon. Dini atong gisutihan nga ang mga gikanan nga tinud-anay nga nagmahal sa ilang mga anak, na usahay mobadlong ug musuplina sila. Bisan pa kung ang mga ginikanan wala magtarong sa ilang pamatasan, ang ilang mga anak dili mo uyon sa dihang badlungon ug disiplinahon sila. Muabot nga malain sila batok sa ilang mga ginikanan. Dili sila makabati og gugma sa ilang mga ginikanan. Kung ang mga ginikanan wala makiglali sa matag usa, apan gigugma lamang ang matag usa kung ilang gigugma ang ilang mga anak. Gikan sa ilang kasing-kasing ug tud-ulan sila pag-ayo. Unya ang mga anak dili makasuko sa ilang mga ginikanan sa diha nga sila nagpakaulaw ug nagdisiplina kanila. Sukad na ilang naila ang ilang mga sayop, sa diyang sila gisilutan, nagunahuna dayon sila nga dili na buhatong pag-usab. Maunang nganong disiplinahon ang imo mga anak, aron sila makahimo og resolusyon nga dili mobuhat og sayop pagbalik. Apan kung ang mga ginikanan dili maayo ang ilang pamatasan, maglalis na sila kanunay og masuko sa matag usa. Kini wala bisan nga unsang epekto. Ang magnikanan disiplina gayud sa mga anak, sila dili mo give up human nga ilang gitud-ulan ang ilang mga anak sa makausa ug makaduha. Bisag tuod ang bata wala maminaw kanila, ila gayud gitud-ulan hantod nga sila mausab. Ang mga bata makabati sa ningon anang higayon nga dili komportable, apan ang mga ginikanan nahibalo nga pagtulid sa mga sayop sa mga bata mao nga labing maayo alang kanila. Ang Dios Amahan nahigugma kanila og mao nang ngano usahay na iyang gipadan-ag ang iyang kahayag sa pulong kanato. Kung kita mopadulong sa agianan sa kamatayon, siya mitudlo kanato bahin sa sala ug gukmanan. Iyang kita gitud-ulan pagbalik hantod nga kita mataw pagbalik isip tinuod nga mga anak. Kung nabati nimo ang kini nga mensahe, nagtusok sa imong kasing-kasing sama sa usa ka hait kaayo nga espada. Ako nagnaot nga magpasalamaton ka para ana. Kana mao ang mahigugmaong pagdisiplina sa Dios. Ako nagnaot mapasalamaton diha sa Dios nga nagunhuna nga gigugma ko niya pag-ayo, wala siya ni give up nako. Sa Efeso 5:13 nagingon, ug kung ipadayag na ngadto sa kahayag ang tanang mga butang makita ang matuod nga kinaiya niini. Sang diha ang mga tao gibadlong kinahanglang sila mausab ug kinahanglan mamanipisto sila sa kahayag. Sa laing bahin, dili ka kinahanglan ba nga mobadlong kanila. Sa diha nga ang Dios modan-ag sa kangitngit uban sa iyang pulong. Ako naglaom nga kamo makaamgo sa inyong mga sayop. Mubalik gikan kaniya, diha dayon ug moabot ngadto sa himpit nga kahayag. Kon kamo nagpag-uol sa Dios, ako nagnaot kamo karon mo gula ingon nga mga anak sa kahayag ug maghatag lamang og kalipay sa Dios. Ako nagampo sa ngalan sa Ginoo nga kamo kusog mudagan paingon sa bagong Jerusalem uban sa nabag-o nga kusog nga gihatag sa Dios nga Amahan kaninyo. Mahigugmaong mga igsuon diha kang Kristo, ang orinhal nga mga problema kasagaran matiguray sa duha. Ang una mao ang bumbong sa sala nga gitukod pinagi sa dagkong mga sala. Adunay mga sala nga lisod gayud pasiluon. Kita dili makabugto sa mga bumbong sa mga sala nga hinungdan sa kini nga mga sala. Alang sa diha sa espiritu sa paginusol kay dili igahatag pagpasipala sa balang espiritu ug mibarog batok sa balang espiritu. Ug ang mga sala nga modala ngadto sa kamatayon, kini mo ay seryoso nga makapalagot sa Dios.
Kung ang tawo nakasala, bisag tuod sila giingnan nga moadto ngadto sa dalan, sa kalaglagan ug moadto sa impierno. Nang kining napasabot nga dili sila mutuo sa Dios o wala sila mahigugma sa Dios. Kining nahimong seryoso nga bungbong atubangan sa Dios ug katong tinuyo nga nakasala nahibalo nga kini sala mao katong naglangsang pag-usab sa Ginoo sa krus. Ingon ta nga ang uban kaninyo maligarilyo ug mainom. Hinuon, wala ako maggisgot bahin sa mga batang Kristiyano, bata pa nga pagtuo. Dili sila silutan ni ini kung anaa na sila sa una o ikaduhang level sa pagtuo. Kay huyang pa man ang ilang pagtuo. Apan gusto sa Dios nga sila muhunong. Nagulat ang Dios hangtod sila muhunong sa pagpanegrilyo ug pag-inom. Apan bisang sila nahimong mga Kristohanon sulod sa 3, 5 og 10 ka tuig sila nakadungog na sa kamutuoran nga naa naunta sa ikatulong level sa pagtuo. Kung sila manegrilyo ug mainom, tagay, gihapon, ilang pamilya kanunay naa sa mga kalisod, mga pagsulay, mga kasakit ug mga kapobrehon. Sila dili makadawat og panalangin bisag tuod sila nagampo. Tungod wala sila nahigugma ug wala mituo sa Dios. Sila mao'y biktima sa kaaway nga daotan og ni Satanas. Mao nga sila kanunay nasagubang gikan sa mga pagsulay, kasakitan ug mga kasamok. Ug wala kalinaw ang ilang pamilya, dili sila kinahanglan mobasol sa uban. Kanang tanan ilang mga sayop, ilargayod gipalagot ang Dios. Bisag tuod sila naminaw sa kamutuoran ug nakita ang mga ilanan, mga katingalahan ug gahom sa Dios. Gibaliwala lamang nila ang Dios, misupak sa Dios ug nakasala, dili sila mubasol sa uban. Ang mga pamilya dili makabaton og kalinaw. Dili sila makadawat og tubag bisan kung sila magampo. Wala ko magiskot bahin sa bag-ong mga Kristohanon. Nagisot ako may tungod ni adtong nakadungog sa kamutuoran ug dugay ng mga Kristohanon. Naisala nga lisod pesaluon. Dili nimo maguba ang bumbong nga nahitabo niini nga mga sala para sa imong kauglingon. Tungod kay ang espiritu sa pagginulsol wala gihatag ug ang Dios nag-ingon nga ang mga bumbong sa sala malumpag lamang kung kita maginulsol gikan sa kilabman sa kasing-kasing. Ang tinuod nga ginulsol adunay prueba niini. Ang ebidensya kay mao ang paggisi sa kasing-kasing o pagginusol sa mga sala. Katong naghimok seryosong sala, kinhanglan maginusol samtang naghatag sa ilang kasing-kasing. Kung sila makahimo og sala nga tinuyo, bisan kung sila nahibalo nga kining sala, nan kini mahimong seryoso nga sala, bisan kung kining gamay ra, ang gravity bugat kaayo. Kining sama sa pagsalikway sa Dios. Ang dili pagtagad sa pulong sa Dios mao ang pagsalikway sa Dios. Dili kay sila nahigugma lang sa Dios, nga sila mituo sa Dios, o nga sila nagtuo sa langit ug impierno. Nagbuhat nila ang ingon nga anga sala tungod kay dili sila mutuo, ug busa sila sa katapusan moadto sa impierno. Ang paggisi sa kasing-kasing nagtumong sa bugos nga pagginusol gikan sa kinaladman sa kasing-kasing. Ang himpit nga pagginusol dili igo. Kinhalan ihatag nimo ang imong kasing-kasing sa pagbuhat og sala, pagsupak sa Dios. Gibuhat nimo ang gisulti sa Dios kanimo nga dili nimo buhaton o wala nimo isalikway ang gisulti sa Dios kanimo nga isalikway o wala nimo tumana kung unsa ang gisulti sa Dios kanimo nga bantayan og paghinulso sa himpit. Ngano man nagkomitar ko og sala, ngano nahimuyo man ako sa kangitngit, ngano wala man ko katuman sa pulong sa Dios. Apan nahigala hinuon sa kangitngit nga gigugma sa kaaway nga daotan og si Satanas, ngano wala nako gisalikway ang gisulti sa Dios kanako nga isalikway. Ngano gipasuko ko ang Dios sa tanan nga panon, kinahanglan nga maginusol ka o gihatag ang imong kasing-kasing nga ingon niini. O kinahanglan isugid nimo ang imong sala, ang pagsugid sa mga sala, naglakip sa pagtalikod sa mga sala o pagsunod sa pulong.
Busa kinahanglan ka mo kumpisal sa imong sala ug magtuman gikan karon sa pulong sa Dios. Sama sa imong hibalan gikan sa kasantian, ikaw magluha pag-ayo kung naginusol ka ug maghimo sa imong kasing-kasing nga ingon niini. Bisan kaniadto ako gidawat ang Dios, ang mga tawo moingon nga dili nako kinahanglan ang balaod. Apan, human sa una kong nahimamat ang Dios o gidawat ang Dios, ako nadunggan ang pulong sa Dios diha sa usa ka revival meeting. Sa kinunhan, ako nagsugod sa paginusol sa pagisi sa akong kasing-kasing. Dili lang kay ako, apan ako ang asawa, gibuhat usab na niya. Samtang ako naminaw sa mensahe, ako naong natabunan sa mga luha o sa sipon. Wala pagid ko'y dalang panyo o tissue man lang. Naulaw ko gamay tungod ako naong natabunan sa mga luha o sipon. Human sa unang meeting, nauli ako sa balay ug nagpadayo sa paginulso sa pagisi sa akong kasing-kasing. Ug akong napadayon sa paginulsol ug balik inubanan sa mga luha ug sipon hangtod sa Miyerkules na meeting ug usab sa serbisyo sa Domingo. Sa buntag sa iyo na meeting o prayer meeting sa gabi. Ang revival meeting na human hangtod sa buntag sa iyo sa Biyernes. Gihulsol o gigisi ko ang akong kasing-kasing o pagkumpisal sa akong mga sala matag meeting sa kananga simanaha. Unya kini nahunong, ginusol ko ang tanan mga sala sa akong gikumitar. Usa na ako ni mamat ang Dios, nabati ko ang pagpapresko. Human ako gitangtang ang bugat sa akong sala, nabati ko ang kagaan, ug ako nagpresko gayod. Ug unya ang akong paginulso sa pagisi sa akong kasing-kasing, ang kusog ug grasya nahatag kanako gikan sa kahitasan. Kaniadto naadik ako sa mga ilimnon, dili gid ko mabuhi kung dili ako kainom. Maluya ang akong lawas kung dili ako makatagay. Dili kay ko ganaha managarilyo, apan makapanagarilyo ko katunga sa usa ka kapakiti sa usa ka adlaw. Apan kasalang ako kanang nakatunan, ako na kanang gibiyaan dili man lisod pagbiya ni ana. Tungod sa sukad ang Dios naghatag kanako og grasya, ug sukad usab na ilak ko na ang Dios na dili ganahan ni ana. Sayon ra gyud ang pagbiya. Busa, dali ra ko nakapabiya sa papanagarilyo ug pag-inom. Ug ako usab gipadayon sa paghimo diha sa akong kasing-kasing. Dili gid lisod sa pagpadayon kung unsa ang giingon sa Dios. Busa, tungod ako kay bag-o pa lamang nga magtotoo kaniadto, dili gid lisod ang pagdumala sa usa ka Kristohanong kinabuhi. O kini nagpadayon hangtod karon, wala gyud kalisdanan kung ikaw mo kumpisal sa tanan nimong mga sala at tubangan sa Dios og sinserado na ginulsol ni ana pinaagi sa paggisi sa imong kasing-kasing. Ang Dios nagunahuna niini nga saktong pagginulsol. Naginulsol ba kag ingon ni ana? Naginulsol ka ba sa imong mga sala uban sa sinserado nga kasing-kasing nga nagunahuna? Unsaon nako pagpanghahat sa pagbuhat niini nga mga sala at tubangan sa usa ka balaan nga Dios? Nabangutan ka ba sa makasakit nga nagunhuwa nga gigugma ako sa Dios pag-ayo? Apan gibiyaan nako ang iyang gugma ug grasya o gitumban ang iyang ngalan. Bisan na may tungod sa gamay nga sayop, mitanyag ko sa Dios ug dakong halad sa kalinaw ug nangayo sa iyang pasaylo. Sa diyang ang mga trabahante ug mga membro sa simbahan nakahimog bastos nga mga buhat at tubangan sa Dios. Ako nagbasol alang kanila ug nangalipuyo uban sa mga luha ngadto sa Dios nga pasayloon sila. Nasayod ko pag-ayo kung unsa kagdunganon, balaan ug walay buling ang Dios ug unsa kadako ang iyang pagigugma kanato. Busa naluoy kaayo ko at tubangan sa Dios bisan bahin sa gamay kaayong sala. Unsay imong mabati bahin sa mga sala? Kung wala nimo yugma ang Dios, apan gisupak siya o gipasuko siya. Kung wala gihapon kay guilty sa imong konsensya ug walay tinguha sa paghinulsol ug pagsalikway sa imong mga sala nan kanang tanan ng mga butang mao ang hinungdan sa imong mga problema.
Ug aron masulbad ang sinugdanan sa mga problema, kinahanglan maginusul ka niini mga butanga ug magbag-o sa imong kasing-kasing. Unsang matag sa grasya ang gihatag sa Dios sa katong naningkamot nga makaamgo sa sinugdanan sa mga problema? Naidumdum ka sa mga sala nga walay nimo isipa ang mga sala ug ang himpit nimong gikalimtan. Gipakita niya kanimo ang usa ka butang sa imong mga damgo ug gihatagan ka og pagsabot pinaagi sa mga sermon. Gisultihan kaniya sa usa ka butang pinaagi sa usa ka butang nga wala dama og sa uban mga tawo. Gisultihan ka usab niya pinaagi sa mga sermon. Namguhan nimo kung unsa ka makapasuko ug makapasakit sa kasing-kasing ngadto sa mga sala ngadto sa Dios. Sa ato pa, ang Dios naghatag kanimo sa iyang grasya aron ikaw makahinulsol sa mga sala nga dili nimo mahisulan tungod kay wala ka maibalo nga kini anaa ug tungod kay dili nimo madawat ang espiritu sa paghinusol. Sa diya nga ang Dios naghatag kanimo og kaamguhan, kinahanglan ka maghinusol og mobalik dayon. Unya, madawat nimo ang komprehensibo nga mga panalangin. Ngang imo gitinguha pag-ayo. Sa unsa nga paagi kini nga matang sa grasya moabot kanato? Ang walay katapusan nga gugma, kaluoy ug kumpasyon sa Dios Amahan nahimo niini nga milagro nga posible. Kining panahon, ang katapusan nga panahon puno sa mga sala. Sukad nga ang sala miabot sa katawan tungod sa sala ni Adan. Ang kalibutan nabulingan sa dugang nga sala. Ang mga tao nagtigom og mga sala sa tibuok kasaysayan sa katawhan. Ug unsa ka makasasala ang ilang mga kasing-kasing karon? Gani, ang uban mga tao wala gayon nahadlok sa Dios, nagatindog batok sa Dios. Ug nagahimo pa man gani og mga hugaw ug mga lingad nga mga sala. Apan wala sila'y bisan unsang mga kasakit sa konsensya. May mga magtotoo pa gani sa Dios nga nagahimo og mga sala. Apan dili gusto sa Dios Amahan nga bisan kini mga tawhanan malaglag bisan kimpit sila bibiya sa Dios. Sa dihang iyang gisilutan ang Sodoma ug Gomora nga puno sa mga sala sa panahon ni Abraham. Iyang gipakita ang iyang kaluoy ug kompasyon hantod sa katapusan. Napadalag siya mga anghel aron ipersonal nga ma-check ang kondisyon sa kato nga syudad. Ang gugma sa Dios nga gusto lang lawason bisan usa pa kakalag kay napakita gig hangtod sa katapusan. Iyang gikonsidera ang mga sakto sa niini nga panahon nga mas labaw pang makasala kaysa Sodoma ug Gomora ug mas lisod pa kini nga makadawat og kaluwasan. Mao kini nganong iya gihatag ang daghang grasya sulod sa iyang hustisya. Sanglit pinaagi sa balang espiritu nga iyang gipadala kanato. Iyang gihatag ang kusog sa pagsalikway sa mga sala. Ang balang espiritu mo'y nagdala kanato aron mabati nato ang Dios, isip nga ang atong Dios sa kaluoy ug kompasyon kay sa Dios kahaglukan sa hukmanan. Sa diyang nabati nato ang kini nga gugma, makapahimo kanato sa pagsalikway sa atong mga sala ug makakuha og kusog aron mahimuyo sa kahayag. Busa dili lang kay kinahanglan ka nga musulay sa paghinusol gawas sa imong kahadlok aron masulbad ang imong mga problema nga imong nadangatan karon. Kinahanglan imo amguhan ngano dili ka kay gugma sa niini sa Dios sa maayo ug ngano gipili mo ang pagkomitar sa mga ingon-ana mga sala sa miagi ug motalikod. Sa diha nga ang mga mahigugmaong relasyon uban sa Dios mabawi. Siya mohatag og mga tubag sa bisang unsang nga imo gipangayo. Syempre, ang uban kaninyo kimpit nga maghinulsol sa inyong mga sala. Diya dayon ug masulbad ang tanan orihinal ng mga problema. Apan adunay uban hinay-hinay nga miguba sa bumbong aron mausab. Busa ako nag-ahwag sa pag-usab sa sulod sa imong kasing-kasing pinaagi sa pagdepende sa paghigugma sa Dios. Ikaw dili gyud mo give up sa katapusan. May gugmaong mga igsuon diha kang Kristo. Sunod ako maggiskot kaninyo bahin sa ikaduha na matang sa orihinal nga problema. Ang ikaduhang matang kay sa diyang ikaw wala nakadawat sa tubag tungod ang bumbong gihimo daw nga wala nahigugma sa Dios. Ingon pa nimo gihigugma mo ang Dios apan dili di ay kana tinuod.
Mao nga wala gyud ka nakadawat og tubag. Syempre, ang unang matang mao ang bumbong sa sala sa bugat nga mga sala kay maupod ka na ang hinungdan nga wala ka nahigugma sa Dios. Kung gigugma mo ang Dios, dili ka mokumitar og sala ug dili nimo buhaton unsay gidumtan sa Dios. Tungod kay wala nila gituman ang pulong sa Dios. Mutuman ba sila sa ilang mga ginikanan nga sultihan, dili mokumitar og sala og mahimuyo lang sa pulong? Bisan kung sila nasayod nga kana dili tarong og gidumtan kana sa Dios, sila'y walay intensyon sa pagbiya niini. Gigib up nila ang bagong Jerusalem. Apan ang ikaduhang matang kay adunay nga kalayan niini. Ang bumbong wala magtukod pinaagi sa dagkong mga sala. Apan kini gihimo sa diha nga ikaw wala motuman sa unsing klaro nga imong hibaluan nga angay nimong tumanon. Sa ingon makapahigawad sa Dios. Bisag wala kini mapurma sa dakong sala, kini makapahigawad sa Dios og concern siya niini. Mao nga dili ka makadawat og mga tubag. Kamo makadawat og mga panalangin ug mga tubag lamang kung kamo makapaymuot sa Dios. Kinahanglan ipakita nimo ang ebidensya sa pagigugma sa Dios. Unsa ang pagigugma sa Dios? Unang Juan 5:3 nag-ingon, kay ang ilanan nga gigugma nato ang Dios mao nga gituman nato ang iyang mga sugo og lililisod tumanon ang iyang mga sugo. Kung ikaw adunay pagtuo sa tanan, dilisod aron mo tumaman sa mga sugo sa Dios isip gisulat diha sa Bilbiya. Kaniadto bago pa akong magtotoo, dililisod aron pagtuman sa mga sugo. Ako nalipay sa pagsunod niini. Nalipay ko sa pagsalikway unsay anga isalikway. Nalipay ko nga natuman unsay gisuti kanako nga tumanon. Gibuhat ko ang mga butang nga ako wala ko masayod kay kana mga sala na diay. Apan kasala nasayod ko kay kana mga sala. Ako nalipay sa pagsalikway kanila. Sukad nga usa pa lang akong bag-ong magtotoo, malipayon ako nahimuyo isip usa ka Kristohanon. Wala ko'y gibuhat bisang unsang butang nga pinugos. Gibuhat ko kini sa malipayon. Kining tanan nahimong ganti og tabang kanako aron moadto sa usa ka mas maayo nga langit. Mao kini ang pagtuman sa mga sugo sa Dios nga gisuti kanako nga buhaton, dili buhaton, tumanon o pagsalikway. Sa mga pinong mga butang, mao kini ang pagigugma sa Dios. Sa ato pa, samtang nahimo kitang mga anak sa Dios, pinaagi sa grasya sa kaluwasan. Kinahanglan nato masabtan ang kabubuton sa Dios o panginabuhi niini. Apan ang ubang mga tao gusto gihapon mosunod sa ilang kaugalingong kabubuton o manginabuhi sumala sa ilang gusto. Wala man nagani sila kabuhat unsay ilang hibal-an nga ila man untang buhaton isip mga magtotoo. Sila misupak hinuon, unya ang usa ka bumbong gibuhat sa diha nga ang mga tanan niini mga butang natapok. Kini mga bumbong sama sa ngitngit nga mga panganod sa langit. Busa dili nimo makita ang tin-aw nga kalangitan. Unsa ka maayo kung makita nimo ang limpyo nga kalangitan nga adunay limpyo nga puti nga mga panganod? Apan unsa may puybahin kung kini natabunan sa mga kangitngit nga mga panganod? Sama usab kini nga nipis nga balay sa kaka nga mikaylap sama sa pukot. Ang dagko ug gagmay nga mga butang nga nakahigawad sa Dios, nagbarog taliwala sa Dios ug kanimo sama sa gabons ug pukot. Busa ang imo mga pag-ampo dili makapataas ug ang Dios dili makatubag kanimo. Ang imo pag-ampo dili makaabot diin asa ang Dios. Busa kinahanglan nimo tan-awon balik ang imong kinabuhi sa pagtuo hangtod karon ug maginusol niini mga butanga aron gub-on ang maong mga bungbong. Kini kaduhang matang sa bumbong mas sayon nga gub-on kaysa una nga napurma sa dagkong mga sala. Sa kadaghanan niini mga kaso, kung ikaw naginusol gikan sa kasing-kasing uban ang determinasyon ug tumanon sa mga sugo sa Dios, dili nimo kinahanglan nga ihatag ang imong kasing-kasing niining puntuha. Pag-usab og tumanon ang mga sugo sa Dios, ang kadaghanan sa mga bumbong gub-on apan sa diya nga ang Dios misuti kanako sa pagtuman sa iyang mga sugo. Siya wala magpasabot nga kita musunod sama sa mga robot. Ako miingon nga kadaghanan sa mga bumbong gub-on nagpasabot nga adunay mga bumbong nga dili maguba. Kung makahimo ka og sala nga tinuyo nga nahibalo nga kini nga sala,
bisan pa nga dili sala ang mudala kanimo ngadto sa kamatayon. Kung imong palikon ang pagbuhat sa sala, pag-usab kini mao ang pagpundok sa bumbong nga balik-balik, ug ang bumbong mahimo mas baga ug mas mubaga pa. Kini mao ang kaso nga kamo kinahanglan nga maginulso sa paghatag sa inyong kasing-kasing. Gusto niya nga makaambo kita gikan sa kasing-kasing ngano nga gusto niya nga sundon nato ang iyang mga sugo ug voluntaryo nga tuman kini. Syempre, dili nato masabtan nga sa himpit ang kasing-kasing ug kabubuton sa Dios. Sukad pa sa sinugdanan, apan samtang kita makugihon nga mutuman sa iyang mga sugo, hinay-hinay nato kini masabtan ang kabubuton sa Dios. Naigugma kita sa Dios tungod kay gibati nato ang iyang gugma, samtang napadayon kita sa pagbuhat niini. Sa katapusang himpit na natong mahimo nga magpadayon ang mga mando nga 100% gikan sa kasing-kasing. Unya, ilon kita sa Dios, ingon tinuod nga mga anak nga nahigugma sa Dios 100%. Og unang higugma sa Dios, katong higugma sa Dios niini pagiya 100% makadawat og mga tubag sa bisag unsa nga ilang ipangutana. Sa unang Juan 3:21-22, mga hinigugma, kung ang atong kasing-kasing dili magsaway kanato, kita adunay pagsalig sa atubangan sa Dios, ug bisag unsa nga atong pangiyon kaniya madawat nato, tungod kay kita nagatuman sa iyang mga sugo. Kay ikaw nagatuman sa mga sugo sa Dios, ikaw makapangayo sa Dios uban ang pagsalig, ko ang nagabuhat sa mga butang nga nakapaymuot sa iyang pananaw. Kini tungod kay kadtong nagtuman sa mga sugo sa Dios, walay bumbong sa sala nga nagbarog tali sa Dios ug kanila. Apan dili kinahanglan nga mobati ka nga walay pailog nga paggunahuna. Kano sa ako mahigugma sa Dios gikan sa kasing-kasing 100% sa unang nimong pagguba sa mga bumbong nga nahimo na. Mahimo ka magsugod sa pagdawat sa mga tubag nga dili nimo madawat kaniadto tungod sa mga bumbong. Sa Jeremias 5:5, apan ang inyong kadautan ug pagka makasasala nakapaylayon niining kayuhan gikan kaninyo. Tungod kay nakahimo ka og sala, kini nagpugong sa kayuhan gikan kanimo. Gipugngan niini ang tubag nga gihatag sa Dios kanimo. Mahimo nimo makit-an ang mga oportunidad sa imong oras sa kinabuhi. Apan bisan kini nga mga oportunidad gipugngan tungod sa imong sala. Busa ko ang imong gubon ang bumbong sa sala, ang Dios makahatag kanimo sa maayong mga butang sa mga panalangin. Unya mahimo nimo sulayan nga dili na mahimo og bisan unsang bumbong sa sala, aron dili na makatukod og bisag unsang bumbong sa sala. Kinahanglan nimong usbon ang imong kasing-kasing nga wala may gugma sa Dios, nga mao ang orihinal nga problema. Panganglitan, sa dihang maminaw ka sa pulong sa Dios, kinahanglan nimo kining ibutang sa imong hunahuna og tumanon. Apan gipasagdan lang nimo kini kung pamalandungon ka o pag-ampo, mahimo niini mga butanga imo madiskubrihan kung giunsa og sa unsang paagi nga wala nimo gihupnan nga bilhino ang pulong sa Dios ug wala nimo kini gitinguha. Karon mahimo nimong usbon ang imong kasing-kasing sa pagpangandoy sa pulong ug isipon kini nga bilhinon. Unya ang bumbong sa sala sa dili paghandom sa pulong sa Dios malaglag. Busa kinahanglan mo simba ka sa espiritu ug kamutuoran. Unya ikaw maminaw sa pulong sa Dios, imong dadon kini sa imong hunahuna, ug ikaw musulay sa pagsalikway sa sala ug sa tunga-tunga sa proseso. Ang Dios may muot kanimo ug siya mohatag kanimo og grasya ug kusog aron isalikway silang tanan. Sa samang higayon ang imong kalag mas mauswagon. Kung 100% kang may gugma sa Dios, uban sa imong maswago nga kalag, makadawat ka og bisan unsang nimong panghiuon. Busa ikaw kanunay magmalipayon sa imong kinabuhi diha sa pagtuo. Bisan kung kini dili gatos 80-90% kini maayo. Kini mahimo man pod sa 91, 92 ug 95. Kini mas perpekto kung himuon nimo kini gatos presyento. Malipay ka kung himuon nimo kini nga gatos ka presyento tungod kay madawat nimo ang bisang unsang gusto nimo sa imong kasing-kasing. Karon tuguti ako nga
mangutana kanimo o pipila ka mga pangutana aron imo maamguhan kung unsa ang imong original nga problema. Kung nga makabaton ka og determinasyon nga makaamgo sa imong lawom nga kasing-kasing og magbag-o niini sa kimpit. Mahigugmaon mga igsuon diha kang Kristo. Sigurado ka ba wala ka komitar og pagpatay? Nakapatay ka na ba? Dili bag-o lang. Apan dugay na ang milabay? Sa wala pa nimo gidawat ang Ginoo, wala nimo nibal-an ang kamutuoran. Busa, isalikway ka na, nakapatay ka na ba, human nimo gidawat ang Ginoo? Sa Exodo 20:13 nagingon, dili ka mopatay, mao kini ang ikaunom sa napulo ka mga sugo. Syempre, pisikal nga pagpatay sa uban kay murder, di ba? Apan sa espirituhano nga pagbati, sa pagdumot sa uban, pagpatay pud ka na. Kung midumot ka sa uban, pasabot mipatay ka. Imong classmate gidayeg sa imong maistra sa inyong klase, apan ikaw wala. Naabot nga nasina ka og nasuya kaniya. Ang kasing-kasing sa paghukom o paglibak, kini ba kay mga pagdumot? Kung wala kay gidumtan, dili ka makahukom, dili ka makakondinar, dili ka mapanglibak ug dili ka masina. Si Cain nasina sa iyang igsuon, o wala siya nahigugma sa iyang igsuon. Ang iyang igsuon gihigugma sa Dios, apan siya wala. Ang Dios kay patas ra. Ang problema lang kay siya wala mituman sa pulong sa Dios, apan nagdumot hinuon sa iyang igsuon. Nasuya siya sa iyang igsuon o iya kining gipatay. Gisutihan ka sa Biblia nga tabunan ang kalapasan sa imong igsuon. Apan, gireport mo ang mga diling maayong binuhatan sa imong igsuon. Imo kini gipanabi sa uban. Imo kanang gibuhat tungod wala ka nahigugma sa imong igsuon. Kung nahigugma ka niya, unsaon nimo? Kung ang usa ka asawa nahigugma sa iyang bana, iya bang ipanabi bahin sa kalapasan sa iyang bana? Kung ang usa ka bana nahigugma sa iyang asawa, isuti ba niya sa uban ang iyang mga kasalanan? Kung ang mga anak nahigugma sa ilang mga ginikanan, ila bang i-report ngadto sa ilang mga silingan ang mga sayop sa ilang ginikanan? Gibuhat ni sa akong amahan kana kini, ila ba kana isulti? Ila kining tabunan, ila kanang gibuhat tungod magpamilya sila o gigugman nila ang ilang amahan. Ang mga Kristohanon kinahanglan gigugmaon ang mga igsuon diha sa pagtuo. Apan sila maglibak hinuon sa mga sayop sa uban sama sa mga tao sa kalibutan. Pagkadautan ni ining mga kasing-kasing, gibuhat nila kini tungod kay wala sila nahigugma, apan sila nagdumot. Sa espiritual nga papagsulti, ang pagdumot sa usa ka tawo maoy pagpatay. Sa unang Juan 3:15 nagingon, sa paghatag og gibukaton sa gugma, si Apostol Juan miingon, ang matag usa nga nagdumot sa iyang igsuon mao'y usa ka murder. Ug kamo nibalo nga walay murder nga adunay kinabuhing dayo nga naa kaniya. Ang tanan nga nagdumot sa iyang mga igsuon murderer ug dili siya makaadto sa langit. Busa dili ka magpatay, nagpasabot usab nga dili ka magdumot. Sa unsang paagi nga lahi ang mga anak sa Dios sa mga dili magtotoo. Kini mao ang pagigugma sa ilang isikingon sama sa pagigugma sa ilang kauglingon. Kung dili ka may gugma kanila, apan nagdumot ka kanila, kini maong pagpatay. Bisan ang mga dili magtotoo gawas sa mga Kristohanon nang lihok sa gugma. Sa diya nga sila makakita sa mga magtotoo nga naglihok nga walay gugma, sila usab mahigawad sa pagunahuna nga ang mga Kristohanon dili gayud lahi. Aduna ka may pagdumot sa uban, apan ko ikaw tinudanay nga mituo sa Dios o gigugma siya. Aduna kanay pagigugma sa uban, apan ko nga naagihapon kay pagdumot sa uban, walay pagsinabtanay ug walay pagpasaylo anang tawhana. Unsa gyud ka heartbroken ang atong Dios niana. Usab kung ikaadunay niini nga pagpatay sa imong kasing-kasing, unsa na lang gyud kalisod sa tanan. Kung ikaw adunay pagdumot, ang uban mga butang moabot sama sa mga kasina, kasuya, passing judgment o kasuko. Malipayon kaayo ka kung magunahuna ka lang sa maayo ug gugma sa uban. Kasagaran kaninyo dinhi nasayod gyud sa pulong pagmaayo. Og tanaw ko nga kamo nasayod sa inyong kasing-kasing pagmaayo usab. Kung dili nimo buhaton, kinahanglan nimo nga pamalandungon ang imong kauglingon sa pulong nga kimpit. Kung maminaw ka sa mensahe, dili ka angay magunahuna
para kini sa tawo, dili ako kinahanglan nimo kining dawaton ingon nga imong kauglingon. Usab, dili nimo kinahanglan nga hununaon ang pulong, dili kini usa ka dako nga butang, og okay ra kini. Pangalitan, kung ikaw adunay bisan unsa nga gamay nga nakahasol batok sa uban, kini nagpasabot nga ikaw adunay pagdumot, kinahanglan nimong dawaton kini nga kamutuoran. Human mo angkon sa kamutuoran, kinahanglan magampo ka aron magbag-o ang orihinal nga problema. Kung ngano nagdumot ka sa uban, dili ka moingon nga dili nimo mabuhat apan ang pagdumot sa uban tungod sa bati niyang nga pamatasan bisag tuod gisulayan nimo nga dili mo dumot sa iyaha. Kinahanglan nimo kanang isalikway ang pagdumot mismo gikan sa imong kasing-kasing. Kinahanglan gayud instead pun-an kini sa gugma. Unya dili ka magdumot sa uban, bisan kung gitawag kag batig ngalan, dili ka magdumot. Karon kung ikaw adunay ingon ana nga kasing-kasing, malipayon ka ba? Pananglitan kaniadto nasakitan ka pag maayo bisan aduna kay usa ka dako nga sama diha sa imong kasing-kasing. So kadiadto nasakitan ka bisan sa gamay nga mga butang ug dali ka nga magdumot sa uban nga adunay kasuko. Kung makita nimo kini nga klase sa orihinal nga problema, mahimo nimong hinusulan kini og maghimo sa imong hunahuna nga magwala kini nga magunahuna. Sakit kaayo ang pagdumo sa usa ka tawo ug ngano nga nakahatag ako sa ingon anga pagbati. Unya wag tangon nimo kini og magsugod ka sa paghatag og gugma bisan dili sayon sa sinugdanan. Kung padayon ka mohatag og gugma, mapuno sa gugma ang imong kasing-kasing. Og ang pagdumot anam-anam nga mawala. Kung gidumta nimo ang usa ka tawo, unsa kasamok ang imong kasing-kasing. Nganong kinahanglan nimo nga maginabuhi nga ingon ana. Malipay ka kung ang imong kasing-kasing mapuno sa gugma o gihatag ka na nga gugma ngadto sa uban, tali sa bana ug asawa, tali sa mga igsuon ug tali sa mga silingan. Karon mahimo ba nimo kana? Kung ikaw adunay determinasyon ug pag-ampo, ang Dios maghatag kanimo og grasya. Kung tinuod ka nga mo desisyon og maningkamot pag-ayo sa pagsalikway niini gikan sa kinalabman sa imong kasing-kasing, ang Dios mohatag kanimo og grasya ug kusog sa pagbuhat niini. Kung dili nimo buhaton ang ingon nga grasya ug kusog, dili mo abot kanimo. Siya mo palihok sa imong kasing-kasing sa pagkaamgo sa mga butang sama sa tungod kay ang Ginoo nagugma sa usa ka tawo nga sama kanako. Unsaon ko pagdumot ni bisag kinsa, magpadayon ako sa pagpangutana kaninyo sa pila ka mga pangutana aron matabangan kamo nga makaamgo kung unsa gayud ang inyo orihinal nga problema. Panapos, may gugmaong mga igsuon diha kang Kristo. Adunay mga tawo nga nag-anto sa kadaot ug kawadon sa matag kusog nga ulan tungod sa pagbaha. Gibasol sa mga residente nga naapektuhan ang kabus nga kinaiya sa mga opisyal sa gobyerno nga temporaryo lang ang mga aksyon. Ingon nila tungod kay wala nagsulbad ang sukaran nga hinungdan. Nawadan sila sa ilang mga balay ug panimalay ug nag-anto sa kasakit tungod sa tinuig nga pagbaha. Sa samang paagi, kung dili nato sulbaron ang orihinal ng mga problema sa espiritu, dili kita makagawas gikan sa mga kasakit nga gipahinabo sa mga sala. Maingon ka nga wala makasala apan diyang diya may kumitar na di ay kag sala ug naghinulsol pagbalik. Busa kinahanglan nimo sulbaron ang orihinal ug sukaran nga mga hinungdan. Hinuon ang gobyerno magsakit. Sila moingon nahutdan sila og budget apan kinahanglan nila i-consider ang lumulupyo nga nag-anto sa matag tuig o unya kinahanglan nila maghunahunaon ang bahin sa pagsulbad. Ayaw pag-ingon nga ang imong sala gamay ra. Say gayon nga magsugod ka gikan sa walay hinungdan. Ingon nga dako mga problema. Ang orihinal nga sukaran mga problema makuha usab. Hununaa lang ang kasakit nga imong nasinati tungod sa mga sala. Hununaa ang mga kasakit, mga hampak, mga katalagman, mga sakit ang imong pamilya nga walay kalinaw. Og ang imong bana og asawa nga kanunay nimo gialisan og ang dililig-on nga negosyo. Karon mahimo nimong dumtan nga dili nimo ganahan nga mga sala og himpit nga isalikway kini. Naibal-an nimo kung unsa ka malinawon ug malipayon nga nahimo ka nga mga anak sa Dios ug nahimo nga magpuyo nga mahimulag sa kangit-ngit nga kalibutan nga puno sa mga kasakit.
Busa, dili ka ba makasulod sa himpit nga kalinaw? Pagka masalamaton nato ang ato ang Amahan Dios ug nagbubos sa iyang grasya. Kung nadawat nimo ang mga solusyon sa tanan nimo mga problema ug ang mga komprehensibo nga mga panalangin. Kini ang dalan sa pagbayad sa iyang grasya. Nagnaot ko nga moswagon kamo sama sa mga kahoy sa kinabuhi sa gingarian sa langit pinaagi sa grasya sa Dios. Hinaot nga mamunga kamo og abunda og matahom nga bunga sa kamutuoran sama sa bunga sa kahoy sa kinabuhi ug mosulod sa bagong Jerusalem. Sa ngalan sa Ginoong Hesukristo ako nagampo. Amen.